Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Usa imong tuyo. Siyempre, natural ikaw gyud kong tuyo. Usa ba imong tuyo? Gibingaw na kay ko ni Lupita. Labi na sa tong mga kagahapon. Pagtaro ni Aronia. Usa magay imong tuyo? Sulti dayon? Wala gud. Mianhi yung ko ni mo idana. Kaya nahibaw ko nga doon ako'y dakong sayop diyan mo. O gusto kong mangayon mo pasaylo sa akong nahimo. Unsa? Nahibaw ko nga na ako'y dakong sa nahimo ni mo. Manang niagyo ko aron mga pasaylo ni mo. Mangayo og pasaylo? Oo, pasaylo wala gukus kong mga nahimong sa. Sa tinuod lang, nagbasol ko sa kong nahimo. O di dito angay na kong buhaton diyan mo. Mayo kay nakauna-una ka. O nga nga nasud mo sab sa imong una-una nga mangayo ka na og pasaylo. O gayon lang, tungod kay mo manay mando sa kong kasing-kasing. Kasing-kasing? Sa imong gibuhat nako, Ronnie. Sa tanan nimong pagpakauwaw, naa pa gyud ay nahibiling nga kasing-kasing nimo. Tao lang ko, Idana. Yan ko na ko nga dili ko perpekto nga pagkatao. Pero utang buot, pasalo ako. Kasing-kasing akong gipadayag diyan mo. Nga nagbasol ko sa kong nahimo. Wala na kinahanglan, Ronnie. Ug nalipay ko nga imo katunggi mo. Huwag mo ipasabot. Suma nimo. Ikaw mismo ang makatubag ni Ana. Pero, Idana, Unsa magig gusto nimong ipalutaw, Ronnie? kuwan, Idana, sa tinuod lang, ikaw gi akong gigugma. Unsa to? Ako, imong gihigugma? Idana, look, nahibaw ko nga lisod dayon ni mo tuhuan akong gisulti. Pahawa dayon din hi Ronnie. Ayaw na pagdaghan og istorya. Pero, Kung gibuang ko ni mo, Ronnie, ayaw intaw na buhatan nga to ni Leslie. Kay kung may baho si Leslie sa imong kahimo karon, mamiligro gyud ang imong kinabuhi. wa ko mahadlog bisag ko sa pamitabo, Idana. Gusto lang ko nga imo kong paminaw. Pahawa dayon din eh. Wa ko magkinahanglan sa imong kabakakon. Pahawa! Bueno, sige. Mupahawan ako. Pero timani, Idana. Gusto na kong masayod ka nga ikaw ra gyud ang akong gigugma. Lakaw na! Sige, rin ako. Huway batasan. Huway uwaw. Pagkagnaw. Ganong ni amang ka. O sa imong tuyo. Pa, pasensya na kaayo pa. O sa'y pasensya. Panahibaw kong nasuko ka na ako. Pasensya na kaayo nga wala di ka masabti sa imong mga gipanulti na ako. Maura ba na'y gianhini mo din eh? Pasaylo ako pa. Hinaot ka dili ka magdumot na ako. Wa yung ko magkauyon sa imong mga gipakitang batasan, Leslie. Sa tanang higayon, ako og si Nelson, bisabot nimo. Tanang laong nga pagsabot, amo nang gihatag nimo. Pero unsa may imong gibaos? Pulos pagpakauaw ang imong gihatag diri namo. Pa, dili ba ko di mo pasayloon? Mapasaylo lang ti ka, Leslie, kung musaad ka na ko. O sabi ako buhaton pa. Kinahanglan nga dili ni mo hilabtan si Idana. Nakisabot ka. O pa, nakasabot ko. Por iso, sunda ang akong gisulti nimo. Kay kung makadungog kog lain na sab nga istorya nga imong gihilabtan si Idana, bisag ang imo pang anino, Leslie, dili na nako pasudlon din eh.
Lain na kay sinultihan ng tiguang nako. Makalagot na gid kaayo eh. Sa may exulti nimo. Iya ko gibaharan. Gakon ako kuno hilabtan si Idana. Dili gyud kuno ko niya paatuon dito sa amo. Mo day exulti nimo? Oro ni. Sa amara nga iya ko gibaharan nga dili na ilong anak ko hilabtan ako si Idana. Mas gipalabi gid ito niyang way uwaw kinako. Sige lang. Mayo siguro nga sagdan na lang nato si Dana. Di na lang nato sa tandugon. Oo niya. Ang among mansyon. Oh, manahimik lang ta. Ako ning duaan og mayo. Kung mahibaw-an nila nga tumbara, kita mo'y mapildi. May higayon ra lagi na nga mabawi na nato kanang inyong mansyon. Sakit yung kaya akong buot, eh. Ilabi na nga mas gipalabi ni Piping ang makililimos nga dako. Kumusta, Papa? Imo mo kuno kung gipatawag. Oh, Nelson. Kumusta naman ang kahimtang nila ni Idana sa mansyon? Ha? Nelson, nangutana ko nimo kung kumusta na sila dito sa bag-o nilang gipuyan. Akuan, Papa. Okay ra, Papa. Ah, mao ba? Good. Muna'y gusto na akong mahibawan. Gusto na ako nga muduaw nila dito karon. Ha? Muduaw ka dito, Papa? Oh, kumustahon na to sila kung komportable ra ba kayo sila dito? Kuan, Papa. Doon na di ay gamayng kakulian. Ha? Unsay gamayng kakulian? Kuan pa. Si Dana di ay wa pa di sila mupuyo dito kay napa sila gipangkuha nga mga gamit sa ila. Unsa? Uy, kay nga no? Wa din ninyo sila tabangi. Kuan pa, gitabangan man. Pero naa pa man dai sila gi-arrange good. Sa ato pa, naa sila nagpuyo karon sa bungtod sa Mantayupay. Oh, naa pa. Basin sa sunod na adlaw, Papa, moadto na sila dito sa mansyon. Oh, wa man kay klaro, Nelson. Ah, Ang imong giingon nga okay na sila dito sa mansyon. Unya kalit imong gibakwi nga naa pa day sila sa Mantayupay. Saglang, Papa. Wa man sa kay angin kabalaka nila kay na may mga tawo nato nga nagbantay ra nila sa palibot. Bueno, sige. Gusto ko nga karon ato silang adtuon sa ila. Karon gyud dayon, Papa? Oh, karon dayon. Ato silang pangumustahon. Patay. Unsay imong giingon, Nelson? Sige pa. Ato ano to sila? Naimak. Naipul daw. Ay, Mads. Ibil ka, Mads. Ay, Mads. Noy, asam ni si Idan ha? Namas taas. Ako tawgon? Okay, tawag noy. Ingna nga, muanhe karon sila si Sir Nelson, kuyog ni Sir Perfecto. Sa? Si Perfecto? Muani karon din eh? Kuno. O kuno. Maabot ra kuno sila karong taon-taon. Ngano, ay, unsa balita? Ay, kuwan ka lang. Nako no padong siya si Sir Nelson Kuyog si Sir Piping. Aha! Uy, ginoo ko! Idana! Kaikog yan nato ni Batsoy. Aha. Asa man nato na sila palingkuron din eh. Ay, pwede na silong ina. Nila bangko, lingkod sa bangko. Pwede sa inyong pantawan. Bida sa di. Kaikog yan nato ano eh. Ay, kalma. Kalma, noy. Simple na kaya na si Sir Peping. Kuan ka lang. War man si Arte. Mau lagi. Mak. Pagandam dag makaon para unya sa mga bisita, Mak. Mak! Mak. Sa kadungo kay hinay kitang tingog, lagi po ito. Pasti lang kita magnoon sa butang pagtrumpa. Bahay ni Idana. Ako rin bahala na niya. Ha? Makakita rin lagi kagpagi nga mabawi nato kanang mong mansyon. Makalagot kid kaayo, Ronnie. Kung mahimo pa lang lagi unta, may yung hiluan ng babayhana, eh. Ha? Ay lang sa Dani. Unsa ayaw?
Siya may nakaingon nga nung nabisit ang among relasyon sa akong amahan. Mao lagi. Mangita ganita og nindot nga paagi nga mabawi gyud nato ang mansyon sa limpyo nga paagi. Unya unsaon man. Bago lang ganina kung giingon nimo nga ako ray bahala. Sultihi gani ko si mong plano kung unsaon nimo. Ang nakita na ko nga nindot nga plano. Suoron nato si Dana. Suoron gyud? Oh. Ato bang bulatikan ba? Ug sa dihang masuod na nato siya, daghan na tagbintaha unya nga makakita tagpaagi aron iuli niya ang mansyon diri nato. Magsilbi ka nang imo nahuno na ang paagi, Ronnie. Daghan kayong paagi, honey. Basta salig lang ako. Ako ray bahala ni Dana. Di siya lisod para nato. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!